Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Ginapangita na sa otoridad sa Iligan City ang usa ka lalaki nga nagpailang miyembro sa National Bureau of Investigation aron nga makaskam. Lakip sa iyang nabiktima usa ka US citizen. Ani ang dugang detalye. Usa ka lalaki ang ginapangita karon sa National Bureau of Investigation kun NBI, Iligan City District Office. Human nga nagpaila kuno kini nga miyembro sa NBI aron mangdani sa iyang biktima nga mo-invest sa agricultural products. Usa matud pa ka US citizen ang nagpakitabang sa opisina sa NBI Iligan City tungod na biktima kuno sa investment scam nga gidumala matud pa sa usa ka NBI agent. Dugang pa sa langyaw nga aduna na kuno'y higayon nga nakikita kaniya ang suspect kauban ang mga armadong lalaki nga nagpailang mga miyembro sa NBI. Naman daw checking nga ipang issue daw wala na makuan, wala migon. So nyanig sa giligan. So part sa iyang pagpangita og justice para sa kaugalingon, nakahunaw na siya nga mo reklamo diri sa opisina. So pagreklamo niya, mo na to nga nagawas na to nga nagpailang nga NBI, first nga met kang kuan. Nainganyo siya kay misalig siya tungod kay NBI lagi. Pipila sab kuno ka mga witness ang mikumpirma nga nakita nila ang suspect nga gasuot og uniforme ug badge sa NBI ug aduna pay nakasukbit nga armas sa iyang hawak. Sa pagberipika sa NBI Iligan District Office, nasuta nga dili kini lehitimong NBI agent usad bisan unsang uniform service sa nasod. Busa gipasakaan nila kini og kasong paglapas sa Article 117 sa Revised Penal Code nga usurpation of authority. Based sa reply, certification na gi-issue sa ato ang Human Resource Management Division, ang NBI walay empleyado or ahente nga nagpangalan o nining tawhana. Madayon kuno gihapon ang ilang manhunt operation aron madakop ang suspect ug mga kaubanan niini. Samtang giauhag nila ang mga nabiktima sa maong peking NBI agent nga mo-koordinar sa NBI Iligan Office alang sa mga dugang kasong ipasaka batok sa suspect. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao og pahayag ang mga biktima. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.